nagpagula pod og resulta sa survey ang Institute of Popular Opinion of the University of Mindanao, ang IPO-UM. Karon Radyo Mandong, ang nanguna sa survey sa alang sa pagkamayor sa Davao City, 60.5% si FPRRD gihapon. So, ang atong survey, ang survey sa IPO, Yes. nagkuan siya, nagtugma siya. Tugma Radyo Mandong, basta ha. 60.5% si FPRRD gisundan ni Carlo Nograles nga 10%. Si Cubos sa Jonathan Julian 0.9%, gisundan ni Cubos nga 0.8%, dunay undecided Radyo Mandong nga 27.10%. Di basta-basta, no? Yes. Mo na ang resulta survey, sa pagkamayor. Sa Vice Mayor Radyo Mandong, Kini, Vice nanguna Mayor, si Sebastian Duterte. Pilay Nga diferensya? dunay 55.7% Kanang versus Alag. Bernal Alag nga 14.0%. Layo-layo sa Dugintang, no? Ang sa first district, nanguna si Paulo Duterte. Second district, Congressman. Second district, si Omar Vincent ang nanguna versus kang Campos. Sa Kuama, sa second district. Second district. Okay. Third district, Radyo Mandong, nanguna si Isidro Ungab, nga dunay 39.6% versus Wilberto Alag, nga Pilay dunay diferensya? 23.2%. Layo-layo saan? Mao ni karon Radyo Mandong ang resulta sa survey Sa first district. IPO. First Nanguna district. si Paulo Paulo, Oo, pila man kang congressman. kang Marga ang Manograles. versus ang kang Migs. Mix, 16.1%. Ang kang Paulo Duterte 54.8%. Dako pag yun mix og kanin ang Labangon. Labangonon. Mao na mga 54 barangays Yes. ning first district mix, ha? Oo. Ala, sige, bubuig tanang ayuda. Unsa ang pangutana Radyo Mandong, kagong umaabot nga pagsugod sa ilahang kampanya or local campaign, posible kaha nga mausab ang desisyon sa mga Dabawenyos sa dihang magpailaila na mga kasama formally ang mga kandidato? Naabay mga kausaban sa survey mga higala? Kung sa po ang inyong ikasulti ni ining survey nga migula karon nga nanguna man gyud ang mga Duterte ug ilang mga kaalyado Radyo Mandong. Posible yun, aday. Posible yun ang imuhang pangutanag na abay kausaban kay kuan ba yagyod kanang ang kining tanan doon abay yagyod kana bitong si tawag na day. Wa bagi permanente ning kalibutan. Yes. Sakto Radyo Mandong. Pila pa man ang eleksyon umabot bag nga tulo pa ka buwan. Tulo pa ka bulan. Oo, so nakapanood wag sa na po yung ta masayod. Oo. Wag ta masayod og unsay mga panghitabo sa unahan, di ba? Sakto.